Pag mulayas ka. Mulayas, mulayas. Ano ko palayason? Wala na, gago. Hawa, mahabo ka ba? Sexy ra ba kayo? Yes! Sabi ako diyan. Lingkod dito, lingkod dito. Ha? Ibutang ka na bunot. Ata, ata. Di pag ingnan ta naman ka, mag-ilis ka permente. Kaya ako trabaho ko. Ako laban. Pero kayo na. Pero kayo na. Yapil ko rin. Ayaw sige paglaba. Ako ata na ito noon, res balik kay makapoy ka. Ay, Ginoo ko na ako asawa. Diya sa lang ka kay mag-ilis tag pundahin akong kuan. A few moments later. Bebe, nakasa siya? Oo. Budget lang. Oy, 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 oy! Saan na? Saan na yung buhat diha? Kuan, kani sweldo. Si Sweldo! Ningil ka, Sweldo? Sa Sweldo sasa? Ako din ang laba niya. Pagkala mo ka, maningil man kag Sweldo na ikaw may nag-over na manglaba ka. Sweldohan, magyapon ko kay ng hago. Kaya ko no, ako naglaba. Ako Ikaw ang nag-over, wa kong kwarta. Sa man ako Sweldo na ko na pang-igo naman ako na pamasahe. Baon mo na ako. Ako sige, sweldo, sweldo, hilimos ko ah. Mo nang hilabtan, uy. Labtan sa bunot. Ano pa kaya ko na igod? Sweldo Wala ba? kang nag-over, uy. May pagmulayas ka. Mulayas, mulayas. Ano ko pala yung son? Ikaw na isa ka buksyon kung maghatag sa kong palaya. Diba? Kaya, ano mo na yung palaya sa tao? Hindi naman ko Sweldo. Ako kung nag-over mo ako Sweldo. Kaya wala man talaga mo. Pera man na nimo. Ako pa ng kwarta. Ang nanapana. Ako, hindi ako sa laba. Oh, yeah.